Welcome sa Molino Grace Bible Church. Ngayon, pakinggan natin ang pangangaral ni Pastor Boy Dadula. Mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan mga igsuon, hinaot pa nga ang pulong sa Dios mo'y mag-iwag sa atong tilan o maghatag kahayag sa atong ngadalan karong buntaga. Adto ta sa pagpadayon sa atong pagtulunan bahin sa pagkaimportante sa Bible study, pagkaimportante sa Bible study. Nito mingagi atong pagtulunan, atong nasabtan ang atong tema nga sa Bible study madawat ang tinuod nga pagtuo. Karon ato na pong tun-an ang kapika sa pagtuo mao ang sa Bible study madawat nato ang tinuod paghinulsol. Ang tinuod nga paghinulsol. Atong pagablihan ng atong mga balang kasulatan sa Roma 10 versikulo 7 o sa mga buhat versikulo 11 o chapter 11 verse 18. Nagaingon na igsoon. Roma 10:17, busa ang pagtuo mag-aabot gikan sa madungog, ug ang madungog mag-aabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Mao kana ang pagtuo. Sa mga buhat 11, versikulo 18 nag-ingon, ug sa ilang pagkadungog niini sila mihilom, ug ang Dios ilang ginadalaig nga nag-ingon, nan sa ato pa sa mga hintil gitugot usab diay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Gitugot o gihatag usab sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. So ato nakita maigsuon sa mingagi ang pagkaimportante sa balaang o pagwali o ang pag-Bible study sa upat ka hinungdan nasabtan nato. Primero, ang pagwali o Bible study sugo ni Jesus aron ang mga tao makapaminaw sa mayong balita. Makapaminaw sa mayong balita. Ikaduha, kadtong nakapaminaw sa mayong balita, makadawat sa pagtuo. No, kadtong nakapaminaw, makadawat sa pagtuo. O ikatulo, kadtong nakadawat na sa pagtuo, maluwas. Okay? Apan kadtong nangaluwas, dili kay naluwas lang, kutob anhara diha, kinahanglan sila magtubo, sila magkinabuhi sa matarong o pagkabalaan. Kinahanglan sila makaamgo o makadawat diha sa kagawasan. So maya natong gitun-an netong mga naunang pagtulunan nato. Apan usa ta ngadto sa pagpadayon, mag-ampo sa ta mga igsoon. Dalay ko ng amahan, salamat sa Ginoo, salamat sa imong grasya nga niya nasab kami lang sa pagtuon sa imong pulong hinaot pa nga ikaw gyud ang mag-abli sa among kasing-kasing, mag-abli sa among panlantaw, pananaw, pagsabot sa imong pulong kay kini espirituhanon og dili kini masabtan sa uludnon kun dili pinaagi lamang sa espirituhanong pamaagi, pinaagi sa gahom sa imong espiritu. Kaya Lord, tabangi mi nga makasabtan namo ni pinaagi sa pagtudlo sa balang espiritu. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. So nakita nato sa mingaging leksyon nga sa Bible study madawat nato ang tinuod nga pagtuo. Apan dili lang kay tinuod pagtuo ang madawat nato pinaagi sa pagwali o sa Bible study, kundi kinahanglan masabtan po nato nga ang tinuod nga paghinulsol ato sang madawat pinaagi sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Atong basag balik ang mga buhat 11 sa 18, atong basahon maigsoon nag-ingon. Apan usa ta mabasa sa 18 ato sang basahon ang immediate context o ang diha kayo nga konteksto sa bersikulo 16. Okay? Nag-iingon din maigsoon nga si Pedro nagwali sa mga hintil o niya daghay nangaminaw mga Hudyo. Mga Hudyo nga nangaluwas na ang uban. Mao ni pag-ingon. Mayingon si Pedro og unya sa 16, akong nahinumduman ang pulong sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Si Juan nagpangbautismo sa tubig, apan ang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo.
Busa kun ang Dios mauman ang naghatag kanila sa gasa nga sama sa iyang gihatag kanato nga mga Hudyo, sa diha nga misalig na kita sa Ginoong Hesukristo, si kinsa man ako nga arang makasalanta sa Dios. Og na kadto mga Hudyo naminaw kay nakita nila nga ang mga Hintil nakasabot usab. Mingon sila og sa ilang pagkadungog niini sila mihilom. Og ang Dios ilang gidalayig nga nag-ingon nan sa ato pa sa mga Hintil gitugot usab di ay sa Dios, no? Gipanalanginan sila di ay sa Dios sa paghinulsol ngadto sa kinabuhi. So, bisan pa ang paghinulsol, nagikan kini sa pagpaminaw, sama sa pagtuo, nagikan sa pagpaminaw, diha sa mayong balita kang Hesukristo. So, atong susuyin karon may igsoon ang upat nga aspeto sa tinuod nga paghinulsol. Primero, unsa may tinuod nga paghinulsol. Ikaduha, sa unsang paagi kini madawat. Ikatulo, kinsay tinubdan niining paghinulsula. O ikaupat, unsay katuyuan ning maong paghinulsula o paghinulsol. So sa Bible study, primero, sugo ni Jesus sa tanang mga katawhan nga iwali aron ang mga tao makapaminaw sa ebanghelyo. O ang mga taong nakapaminaw makadawat sa tinuod nga pagtuo, labi na pod sa tinuod nga paghinulsol nga makaluwas ngadto sa kinabuhi. So atong tan-awon karon mga igsoon, susiyo nato og unsa kining paghinulsol nga tinuod. Primero atong sabton nga dunay duha ka klaseng paghinulsol. Primero, ang kinaiyahang paghinulsol mga igsoon. Kinaiyang paghinulsol, ang mga tao kung way paghinulsol, dili usab mabuhi. Dili usab makalakaw og maayo nining kalibutan diha sa common grace of God. Ang paghinulsol nga kiniyahan may igsoon mao kini ang pagbasol sa atong kinabuhi, kining nabasol nato ang atong mga sayop mga sala natong nabuhat, muhilak ta, dunay emosyon, kini onya mag-usab ang atong lakaw imbis nga atong buhaton tong mga kasaypanan ato nang bag-uhon ang atong kinabuhi. Doon na tay bag-ong direksyon. Apan kining paghinulsula dili kini makaluwas. Kay kining paghinulsula kinaiyahan ang yawa usab dunay paghinulsol, no? Ay walay paghinulsol, dunay pagtuo apan way paghinulsol. Sama nato dunay tay pagtuo apan ang tinuod nga pagtuo nato dunay tinuod nga paghinulsol. Apan kinayahang paghinulsol sama lang sa pagtuo sa pagtuon sa yawa. Nag-ingon sa James chapter 2 verse 19. Ikaw nagatuo nga ang Dios usara, husto ka na, husto kaniana nga ni bisan pa ang mga yawa nagatuo man usab o nagapangurog sa kalisang. Apan hangtod rad kutob dito nagapangurog sa kalisang apan way pagbag-o sa ilang kinabuhi. Kay tungod ang paghinulsol, ang buot pasabot, ang pagbag-o sa atong direksyon, ang pagbag-o sa atong una-una. So ikaduha nga paghinulsol, ang grasyanhong paghinulsol, hatag kini sa Dios pinaagi sa pagpaminaw, no? So sa bersikulo 8 sa mga buhat 11, nagaingon na igsoon og sa ilang pagkadungog niini sila mihilom og ang Dios ilang gidalayig nga nag-ingon nan sa ato pa sa mga Hintil gitugot usab di ay sa Dios ang paghinulsol ngadto sa kinabuhi. Lahi ning paghinulsula kay paingon o ngadto sa kinabuhi. Ang kinayahan natong paghinulsol kutob ra na nining kinabuhi nining kalibutan na. Apan ang tinuod nga paghinulsol ngadto sa kinabuhi nga dayon. Pinaagi sa pagpaminaw. Mukunsad, muabot ang maong paghinulsol. So unsay kalainan niining duha ka paghinulsula? Primero, ang kinaiyahan dili makaluwas apan kinahanglan sa kinabuhi.
Kay kung walay kinayahan, dili mausab ang tao. Di ba? Na may mga usab mga tao nga giingnan og outward reformation nga without inward reformation o inward transformation. Ang inward transformation lihok lang na sa Dios, gasa na sa Dios. Apan ang outward reformation, trabaho ka na sa tao. Pinaagi sa ilang paghinusol sa kinayahan. So, maningkamot yun ang tao nga pag-uhon ang iyang kagalingon, aron siya kasaligan sa mga tao usab, aron siya makasaligan sa mga sa iyang gituuhan, dawaton siya sa mga tao, apan kanang paghinulsula dili yun nang ngadto sa kinabuhi, dili sa kaluwasan. Kung dili, anhira nining kinabuhi. So ang grasyang paghinulsol makapabag-o og kinabuhi nga diretso, no? Makabag-o og kinabuhi gyud sa tao. Nga naman, kay tungod kay balo siya unsay kabubuton sa Ginoo. Manang may panawagan ni Pablo sa Roma 12:2 sa mga Kristohanon nga nagpadala sa mga pagtulunan sa mga Hudyo nga sila mo sundog sa binuhatan sa kalibutan. Nagaingon si Pablo sa kanila sa Roma 12:2, ayaw ka mo pagpahiuyon ni ining panahon na sa kalibutan. Kundi usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon kana. Usba ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Mao nay paghinulsol. Pagbag-o sa salabutan busa pagbag-o og direksyon. Maghinulsol ta sa atong sala sa Dios, moatubang ta sa atong Ginoong Kristo nga atong maluluwas sa pagtuo. Mao nagingan lang sa buhat 20:21. Okay? So pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo og hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Mao nay kalainan sa tinuod nga paghinulsol. Makasabot gyud unsay kabubuton sa Dios og unsay hinangpunon nga hingpit nga kabubuton sa Dios. Apan ang kinaihan dili gyud. Kay tungod patay pa man siya sa espirituhanong pagsabot. So, ang maulang gihapon, ang paghinulsol, gikan lamang gihapon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Makaila sila sa Dios, makasabot sila kung kinsa ang Savior, o masabtan nila kung unsa ka makasasala ang tao, busa sila naagyod ang kaguol. Manang magbag-o sila gunahuna, ila kining talikdan ang ilang sala. Pag hinulsulan nila kini, o muatubang sa tinuod na manluluwas. So, mo na'y kalainan sa duha ka paghinulsol. Ikaduha, atong sabton ang kalainan niini sa pagtuo. Ang kalainan niini sa pagtuo. Okay? Sa pagwali, makita nato sa Biblia nga ang paghinulsol maoy number 1 nga giwali bisan pa ni Juan Bautista, bisan pa ni Jesucristo, bisan pa ni Pedro. Pag hinulsol man lagi ang giwali, di man pagtuo. Atong basahon, kang Juan Bautista, Mateo 3, uno siya ngadto sa 2, nagaingon. Og niadtong mga adlaw mitungha si Juan nga Bautista nga nagwalid didto sa mga awaaw sa Hudiya. Siya nagingon, pag hinulsol kamo, kay ang ginharian sa langit haduol na. Unsay panawag? Sa wali pag hinulsol ato sa tan-awon sa Jesucristo mismo, Mateo 4 versikulo 17. Sukad ni adtong higayuna, si Jesus misugod sa pagwali nga nag-ingon, pag hinulsol kamo, kay ang ginharian sa langit haduol na. Pag hinulsol. Okay? Dili pagtuo. Bisan pa gani si Pedro sa Pentecostes, nag-iingon, buhat 2, versikulo 26, ngadto sa 28, nag-iingon, tungod ni ana, nalipay ang akong kasing-kasing, og naghugyaw ang akong dila, og usab ang akong lawas, magapuyo diha sa paglaom. Kay, dili mo man pagabiyaan ang akong kalag didto sa Hades, og dili mo man itugot ng imong balaan mo agi sa pagkadunot. Gipaila mo kana, I'm sorry, the versikulo 36 dai. 36, dili 26.
Busa mingon si Pedro, busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayud sa nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo o Kristo ang Jesus nga inyong gilansang sa krus. Tano, gilansang sa mga Hudyo si Jesucristo sa krus. Og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro og sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon, mga igsoon, unsa may among pagabuhaton? Tanawa, unsay ilang pagabuhaton? Kay balutan na ang kaluwasan, grasya, pinagis pagto, apan dinis paghinulsol, unsa may ilang pagabuhaton? Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo o pagpabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa espiritu. Munay wali. Nganong paghinulsol man. Karon, naapoy pagwali nga pagtuo lamang. Sama ni Pablo sa iyang mga pagwali sa mayong balita, may igsoon. Si Pablo ang iyang wali, pagtuo. Tuo ka mo. Tanaw na to, igsoon. Si Pablo, sa mga buhat 16:31. Tanawa. Ang kining gwardiya kini usa ni ka Romano, okay? Unya mingon ng Romano. Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon. I'm sorry. Itong sugdan dito. Sa versikulo 30, nag-ingon kining gwardiya sa kining bilangguan, no? Kato nagbilanggo kila Pablo apan linog diyan na nangahugmak, nangabugto ang kadena sa mga kamot, apan wala sila mulakaw si Pablo, busa na tinga kining gwardiya o gikuha ang iyang sundang aron diyang dunggabon ng kagalingon ko ay mao man ay sugo sa ilang Dios na si Cesar na kung dili sila kasaligan sa ilang trabaho kailangan magtubok gid sila. So diha mingon niya sa versikulo 30 og iyang gidala sila sa gawas og mingon, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako? Mausab ni. Unsa kuno'y buhaton? Nining hintil, mga Romano. Ang tubag ni Pablo, og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus og maluwas ka, ikaw og ang imong panimalay. Now, mabuhat ba nato ang atong pagtuo, may igsoon? Mabuhat ba nato? Dili. Pagtuo, pagsalig. Apan ang atong pagsalig, nay kauban nga binuhatan. Unsa man ang binuhatan? Mao ka ng paghinulsol. Okay? Mutuo gali ka nga ang sawala mao ang kinabuhi. Kung naa ka dias tuo, unsa may buhatan nimo? Pagtuo nimo sa wala mao kinabuhi, imong talikdan, imong buhaton nga talikdan katong kamatayon na imong gitalikdan. Pagbag-o og direksyon, pagbag-o hunahuna. Mao na nga pag-abot sa mga hintil, pagtuo ang wali nganuman kay wa sila kaila sa tinuod nga manluluwas nga si Kristo. Apan kadtong mga Hudyo, kaila sila Dios, nagtuo sila tinuod nga Dios, apan wa nila tuohi ang Dios nga nagpakatao nga si Jesucristo, inay ilang gilansang ilang gitamay, ilang girapido. Mo na kinahanglan sila maghinulsol sa ilang sala. Apan sa mga hintil, kay wa sila kaila kang Kristo, kinang silang musalig sa tinuod na Ginoo manluluwas. So busa, sa tibuok kalibutan, pagtuo mooy atong iwali, apan ang pagtuo kinahanglan makita sa binuhatang dunay paghinulsol, dunay pagbiya sa ilang mga sala, dunay pagbiya sa ilang mga Diyos, dunay pagbiya sa ilang daang kinabuhi. Kay kanang pagtuo nga makaluwas o paghinulsol nga makaluwas, kaluha na di gyud na magbuwag. Makita nato ng imong paghinulsol tinuod kung dunay kay pagsalig o ang imong gisaligan tinuod nga Dios. Makita po nato natong pagsalig sa tinuod nga Dios kung tinuod ka na, kung dunay binuhatan, kung dunay paghinulsol, pagtalikod sa imong mga karaang kinabuhi. So, mao kini ang wali sugo sa atong Ginoo nga iwali ang maayong balita o
aron ang mga tao makapaminaw o makadawat og pagtuo. Atong basahon ra gud primero ang John 3:16. Nagaingon, kay gihigog magayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Dili lang sa Hudyo ha. Sa mga Hudyo kinahanglan sila maghinulsol. Dili lang sa Hudyo. Apang gihatag na karon sa Ginoo, sa Dios ang iyang bugtong anak alang sa kalibutan aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. So, nasabtan ni sa mga Hudyo nga sa ilang pagtuo kinahanglan dunay paghinulsol. At mausab sa atong mga hintil sa atong pagtuo kinahanglan dunay sa pag-usab sa atong direksyon, paghinulsol sa atong sala. John 3:36. Ang musalig sa anak may kinabuhi nga dayon. Apan ang dili musugot sa anak, dili makatilaw og kinabuhi. Hinunua, ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. So kadtong misalig nga walay binuhatan nga pagbag-os kinabuhi, paghinulsol sa mga sala, dili makatilaw og kinabuhi, inay kapungot sa Dios. John 6:47, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang musalig may kinabuhing dayon. John 5:10, 1 John 5:10, ang nagasalig sa anak sa Dios nagabaton sa pagmamatuod diha sa iyang kaugalingon. Ang wala magatuo sa Dios nagapakahimo kaniya nga bakakon kay wala man niya saligi ang pagpamatuod nga gihimo sa Dios may tungod sa iyang anak. So, dinhi gipakita kanato kung wala kung ang pagtuo ra nga walay paghinulsol o walay binuhatan, dili magsilbi ang imong pagtuo. So atong balikon, unsay sunod sa tinuod nga pagtuo? Hebreo 11, versikulo 1. Nag-ingon, karon ang pagtuo mao ang pasalig. Pasalig nga kanato sa mga unsa, sa mga butang nga atong ginapaabot. Kinsa may atong gipanaabot? Ang Dios. Ang Dios atong gipaabot. Mao nang gisaligan nato kay kinsa bimusalig sa diha nga makita na nato. Wala ta kakita sa Dios, kinahanglan dawaton ni aton ni kuptan pinaagi sa atong pagsalig. Okay, mao nay primerong parte buak o katunga sa tinud nga pagtuo, dunay pasalig. Ikaduha, og ang pagpahimatuod sa pagkaanaa sa mga butang nga dili nato makita. Pagpahimatuod, usaw man nato pagpahimatuod ang atong pagsalig. Kinahanglan dunay talikdan, dunay atong osbon sa atong kinabuhi. Kay tungod misalig man kita. So, nining Hebreo 11 versikulo 1, ang tinuod pagtuo dunay duha ka naong sama sa sinsiyo, sa piso. Ang piso kung imong ihatag ni tindahan nga naong ra, no, way kuan ang pikas di na dawaton kay tungod mini na. Di ba? Mini nga piso na. Unya kintahay pod og ang imong ihatag nga piso ang Aguilera, ang langgam ra way naong. Mini lang gyapon, di mo dawat ang tao na, di magpatunto ang tao. Kinanglan kaluha, dunay naong, dunay langgam sa piso. Dawaton gyud na 100% gyud tinuod kana nga piso. Mausab ang atong pagtuo kung way pagsalig o way poy paghinulsol buhat nagsuon dili na tinuod nga pagtuo. So ang pagtuo nga dili inubanan sa lihok nga pagtalikod sa sala, maluwas ba siya ni anang pagtuuha? Maluwas ba siya ni anang pagtuuha? So ang paghinulsol may igsuon sumala sa Roma 12 versikulo 1 mao kini. Na ang context ining Roma 12 igsuon ang katong chapter 1 sa Roma kutob sa chapter 11 nga ang mga Hudyo o mga Griego o mga Hintil maluwas pinaagi sa pagtuo. Sa pagtuo lamang.
pinaagi sa pagtuo nila sa pagkamatay ni Kristo, sa gugma sa Dios, sa pagpili sa Dios sa wala pa sugdi ang kalibutan. Busa nining pagtuuhan nila nigsuon nga ilang na nadawat nga grasya kaluwasan sa Dios. Unsa may panawag ni Pablo dinhi? Mulihok ta. Ang atong pagtuo, atong ilihok, pinaagi sa unsa pagpangalagad o pagsimba. Versikulo 1, Roma 12:1. Ang context, pagtuo, pagsalig sa atong kaluwasan karon. Busa hangyoon ko kamo mga igsuon. Kay daghan may nag-ingon nga luwas na ko, bahala na magkaunsan kalibutan. Dili. Busa hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Dios nga inyong nadawat. Sa pagtugyan sa inyong mga lawas, itugyan daw nato ang atong lawas. Nga unsa? Nga halad nga buhi. Buhi, dili patay, dili nagsalig, basta luwas na ko, dili. Buhi, mulihok. Mga langad, musimba. Balaan o hinangpunon. Ibig sabihin, naagyod ang pagkahigawas nining kalibutan sa sala ng kalibutan. Nagpadayon sa paglig-on, paglambo, pagkabalaan, pagkamatarong diha na kinabuhi. Ang halad nga mao ang iyang espirituhanong pagsimba. Ang atong pagsimba. Sa English, sa Greek kanang pagsimba diha ang atong pagpangalagad. Pagsimba o pagpangalagad, mao na. Pagsimba, mao na pagpangalagad nato sa Dios pinaagi sa pagpaminaw sa iyang pulong. Unya ang pagpangalagad usab kapikas, mausab ang paglihok sa atong nadunggan nga pulong diha sa pagsimba atong ipangalagad ngadto sa atong kinabuhi. Aron ang Dios mahimaya sa atong kinabuhi. Busa miingon si Pablo, ayaw kamo sa bersikulo 2. Ayaw kamo pagpahiuyon niining panahon sa kalibutan. Nga naman kalibutan, why nagpasagad sila sa Dios, why bili nila ang Dios, walay bili ang ilang pagtuo, igora sa ilang panulti, nga daghay mga Kristohano mo sundog sa kalibutanon, ayaw pahulman nining kalibutanon. Kundili, usba hinuon ninyo ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagbago, pinaagi sa grasya nga nadawat natong paghinulsol. Paghinulsol nga tos kinabuhi. Pagbago sa inyong salabutan, magsugod. Na imong buhaton, ari sa imong salabutan magsugod na, magbugha ko kahuro, magkabu ko, magdungag ko. O igo kas pagtuo nga na si mong nahuna, higda ka, patay kas gutom. So busa, akating imong gistuuhan nga mabuhat nimo, pinaagi sa imong pagunahuna, imong buhaton, bag-uhon nimo. Magbugha ka kahoy, magkabo kag tubig, magdugag ka, pagkamana, ka. So mao na. Nani, ayaw ka mo pagpahiuyon ni ining panahon sa kalibutan, kundi usbay no ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo ginangpunon o hingpit nga kabubuton sa Dios. Pagkadaghang Kristohanong nagpangita og kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios kanang atong pagtuman sa atong nasgisaligan nga pagtulunan, pulong sa Dios nga atong buhaton. Nabuhat nato ang kabubuton sa Dios, dili na nato kailangan pangitaon. Buhaton nato ang kabubuton sa Dios. So, kita nato ang kalainan. Ikatulo, maigsoon, mura og mobalik na lang ko ini. Ikatulo, unsa may tinuod nga paghinulsol. Ato nang nasabtan karon. Unsay tinuod. So, ang tinuod nga pagtuo, dunay duha ka naong. Pasalig o paghinulsol. No? Ang pasalig o pagpamatuod sa imong pagsalig nga tinuod makita sa imong kinabuhi. Kay tungod, bisalig ka, mituo ka sa Dios nga dili nato makita. So, duha ka naong sa tinuod pagtuo, mao ang pagsalig kang Kristo, paghinulsol paingon sa Dios. Paghinulsol sa atong mga daotang sala, buhat, binuhatan. So, buti pa sa buhat, pagtuo, dunay binuhatan. Santiago 2:14, nag-iingon, mga igsuon ko, unsa may kapuslanan kun ang usa ka tawo mag-iingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya binuhatan. Wala siya paghinulsol.
So, igo lang sa pagbasol. Hilak-hilak ka na. Ayaw pang tatubuan ang buhat na to. Diba? Kanang mga kawatan, masakpan gali na, tayong hilak na, remorse. Hilak yun na, pumbida yung pambasol niya. Nga naman, kaya nasakpan man siya. Nga di na ba mutugaan? No? Di na ba mutugaan? Why ingong confession? Di na mutugaan sa iyang sala. Mahilak lang yun siya kitong nasaktan. Buhi na. Di ba kay mangawat ang pag-usap? Nga naman, dili man paginulsol ngadto sa kinabuhi. So, mingon si Pablo, mga igsoon ko, unsa may kapuslanan ko ng usa ka tawo magaingon nga siya adunay pagtuo apan wala siya binuhatan. Makaluwas ba kaniya ang maong pagtuo ha? So dili lang basta pagtuo may igsoon nga ay luwas na ko, salin na ko, nag-altar calling ko. Unya balik lang gyapon ka nga tos madyungan nala inom tuba na yaka-yaka og kinabuhi alatuwa lang gyapon sa mga dauta, mga sabuangan na sa mga pornography na ang mga laway, mga baba, way pagmahal sa buluhaton sa Ginoo, wa kung Domingo, wa kung Miyerkules sa prayer meeting, wa sa mga Bible study, way pagbasa sa Biblia, way pagampo, usaan naman na. Nang imong pagtuo, makita mas kinabuhi nimo nga imong ginabuhat ang imong gituohan. So, dili magsilbi nga doon na kay pagtuo kang Hesus nga imong maluluwas kung dili nimo hinulsulan ang imong mga sala. Dili pod ka makahinulsol sa tinuod kung wala kay maluluwas nga nakapasaylo nimo nga imong gituuhan o gisaligan. So busa may igsoon, hinaot pa nasabtan nato kining maong mensahe. Nga tinuod pagtuo dunay unsa pagsalig og paglihok. Dunay pagsalig og pagbag-o og direksyon sa kinabuhi. Mo nang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, kadtong naa kang Kristo usang bag-ong binuhat wa na ang daan og tan-awa nagabag-o, no? Continuous na sa Greek pa na tense, continue na repentance unto life. Hindi po hindi yan aorist tense na gingon nga once and for nang nahitabo na nya wa nay epekto din sa atong karon bisag kung say kinabuhi nato. Nagkami nagtuwa na once saved always saved. No. Sa tinuod nga kaluwasan pinaga sa Biblia, once saved he will persevere unto the end. And he can persevere unto the end because God preserved him unto the end. So makapadayon ta, kay tungod, ang Dios mo ay nagbantay ka nato nga makapadayon ta. Siya maghatag ka nato og kalihukan nga mabuhat nato ang atong tinuohan. Amen? So magampo ta maigsoon, hinaot pa. Kung ikaw wa ka pa'y tinuod nga pagtuo, makita na sa imong kinabuhi. Hunhain ka karon unsa may imong mga taras, unsa may imong mga ginabuhat. Apan kung imong gibag-o imong kagalingon, apan wa kay tinuod nga gituohan o wa kay tinuod nga pagtuo sa kinabuhi usab, ang imong pagtuo nga ikaw makapangalagad, mga present ka permi mo na imong gituohan nga aron ikaw matawag Kristohanon, sayop lang gyapon. You have to believe Christ. Way laing ngalan sa silong sa langit nga gihatag sa Dios nga alang natong pagatuhan gawas lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Og si Kristo nagaingon, ako ang dalan, ang kamatuoran ug kinabuhi, walay makapaadto sa akamahan gawas kanako. So busa kinahanglan igo ang atong pagtuo o ang atong pagtuo nga igo makita sa atong igong binuhatan. Magampot ta maigsoon. Salamat Ginoo nining matahom nga higayon diya sa pagwali sa imong pulong, nakadugang na usab og kaalam kalig-on sa among pagtuo, pagsalig pinaagi nining Bible study. Hinaot pa ang kinigyod among maywali, among matudlo nga dunay kasing-kasing sa mga tao nga
handumi na sila maluwas yun, mga among gugma. Dili kay aron daghan lay maminaw namo, daghay mo believe namo, mo daghay mo attend sa iglesia, no, wala gyud sila tinuod pagsalig ug way tinuod nga paginulsol kay wala gyud nagtudlo ang tinuod nga pulong pumayong balita ni Jesucristo. Hinaot pa amo kining paginulsulan. In Jesus' name. Amen.